guys, di dyan nakalimtan kay importante dyan na guys. Hairnet, maskin pagbag og riban imong buhok ay pagpadunghay-dunghay sa imong buhok. Okay. Di na maayo. Hairnet. Gamitig hairnet kay gamit yung hairnet kay diba? Nya ang pag pumugbutang sa hairnet guys, kinahanglan kaning dunggan isod ka na guys. Isod na. Ang gi-required nga hairnet puti pero wa pa may puti, wa pa man sila kuan puti. Manang kanis akong gamiton kay hairnet man. Ina guys. Na ay gi-issue sa amo nga mask guys. Kani nga mask dili ni ingon nga kuan. Bag mo ba? Ay nabilita. Kani nga mask guys. Ay pagdiuk-diuk ka na. Na nalugti na. Hawa diha. Nagpasti nagbidyo ta. Kana ho. Kani nga mask. Para ni sa baba guys, di ni siya ingon nga para sa ilong. Para ni siya sa baba. Para dili mo lagpot ang laway sa mga customer. Oh, kinalang panggaon nato atong customer guys kay sila ra may nagdala sa atong halin. Sila ra may nagdala. Ako pinanggan ako akong customer oy. Pakataon pamanggani nako sila. Muiksina pamanggani ko pakatawa kay para magbalik-balik sila. Ano ako ha guys? Nya karon nga naay coronavirus, napiktuhan jud among halin. Napiktuhan among halin tungod sa coronavirus. Kay ang uban di naman mulaag kay hadlok sa coronavirus. Mo nang kani guys, kinahanglan iana na siya guys. Oh, mao nay pagbutang guys. Diba? Oh. Hi guys, good morning, good morning. Duty na jud ko guys. Duty na sad ko guys. Laban lang ta sa buhay. Ngani naman atong life. Usahay malipayon, usahay masulubon. Usahay kasinahan, usahay kainggitan. Usahay daog-daogon. Pero natural na naaoy. Naanad na ko ana guys. Kaysa una gidaog-daog pud ko guys. Usahay mainsulto ta. Di jud na malikayan no. Mainsulto sad ta. Tao ra biya ta. Diba? Tao ra biya ta. Napud tay ka insulto. Mainsulto pud ta kung unsay dili maayo, diba? Dapat kay mga tao ra man ta magsinabta na yung tatano. Kung naa ka sa duty guys, di jud ka pwede mag-ana sa imong buhok. Bawal jud na. Daw di pud ka pwede mag-ana sa imong mata. Di pud ka pwede mag-ana sa imong ilong. Daw mag-ana sa imong dunggan. Daw mag-ana. Di jud na pwede. Likayi jud na ninyo. Kay di na maayo. Di jud na pwede. Lain tan-awon sa customer nga mag-ingana ka. Manang likayan dyan na nato guys ha. Tarungon nato itong pagpanarbaho. Kay bahin sa ako guys, nagtinarong dyan ko sa akong trabaho. Wadyo ko gihimong dautan sa akong trabaho. Ano mga masuyaon, na mga hilason, padayon mag inyo, unsay inyo, gaba ra inyo. Diba? Ang gaba dili magsaba baya. Na-encounter ko na sa una guys. Sa una, giayo-ayo jud ko nila guys. Giayo-ayo jud ko. Sa una, giayo-ayo jud ko guys. Waray abti ang tuig. Waray abti ang tuig guys.
Nagabaan kung man maayo lang gibuhat sa ko di maayo insultuhon ko imo na insulto na sad ta ba sa atong kagalingon mo nang shout out lang ha kay naadyo na sa mga trabahante di dyo na malikayan ang mga trabahante mga ingana undangin na ninyo trabaho kung unsay trabaho ninyo maoy trabaho unsay trabaho nato maoy atong trabahoon di ta ingon nga Ginoo ko mga hilabtanon mga masuyaon likayi kana ninyo kay di jud na maayo tao rata do na tay katapusan dili ta ingon nga maghilas-hilas ta ring kalibutan kay abot rang panahon nga do na tay katapusan mao nang ipakita nato sa atong isig katawo ang maayong buhat di ta maghilas-hilas mga trabahante rata basta guys shout out sa mga masuyaon diha kanang mga masuyaon kanang sip-sip di na malikayan sa usa ka trabahante naa jud na kanunay pero ako wa ko gikadlukan kay nagtrabaho kog insakto sa akong trabaho wa ko gikadlukan kay nagtrabaho mo kog insakto na encounter na ko na guys before iyaha kong gikuan guys dagdaog kog maayo guys ang gaba dili magsaba guys mao nang take note kana mga trabahante nga mga murag sikinsa kana mga kuan hilason mga kauban nga hilason Ginoo ko di mo magdugay shout out di ay guys ha kung kinsa tong mga naigo diha mao na to manang ayaw mo kasakit shout out ra ni nako